activity is not intimacy. Basin malimbungan ta ni. Ang activity dili maoy timaan na ikaw suod sa Ginoo. Ha? Ingon ang atong gibasa, have we not done many works? Dili ba nagbuhat man mi? Ingon pagani sa verse 21, atoy padayon basa in verse 22. Daghan unya ang moingon. O ningon siya, dili ang tanan nga moingon kanako Ginoo makasulod sa kingharian sa langit kun dili siya nga nagbuhat sa kabubuton sa kangamahan nga naa sa langit. Daghan unya ang moingon, Ginoo, dili ba nga sa imong ngalan nagpropesya man kami o sa imong ngalan kami naghingilin sa mga demonyo o sa imong ngalan naghimo sa daghang mga milagro? Buot pasabot, kini na mga tawhana nagtuo sila nga luwas sila because nagtrabaho sila, nagbuhat sila. They were busy. These people are so busy. They were busy in ministry. They were busy in service. They were busy in church activity. And they assume that they are saved. Because they are busy in ministry, they are busy in service, they are busy in church activity. But Jesus said, I never knew you. Dilibot pasabot na busy ka sa ministry, busy ka sa buluhaton sa iglesia, busy ka sa mga aktibidades sa iglesia, kay luwas na ka. May usa ka movie kaniadto. Hindi gid na ako malimtan. Ginapangita gid ako sa hantod karon bisan sa YouTube about end times. There are lots of Christians na bilin, including pastor. Nahimamat nila ang grupo, nahimamat nining mga Kristohanon nga nabilin, kay nagtago-tago man sila sa sige nilang sibat, siging tago, hantod dabot sila sa usa ka tago nga lugar, nga may usa ka tao dito nga nabilin pod. Nagistoryahanay sila ug nagpaila siya, pastor man ko. Nahibulong sila, nganong nabilin man ang pastor. Ingon niya, pastor ko, pero wala pumutuo ng Jesus Christ. See? Pwede ka mag-ministry pero actually wala kay relasyon kay Jesus Christ. Pagpakaruning no ng tanan, ubaw niya akong giingon na pag-abot o niya sa paghukom, mahibalaan yun. Kung tinuod ba o piki ang imuhang pagkakristohanon. Ug moingon niya si Jesus sa imo, I never knew you. Wala ako makaila kanimo. Mga igsuon. You can preach. Pwede ka magwali. You can sing. You can play instruments. You can serve the Lord in any way. And still be lost. Pwede ka mag-drums, but still, dili ka malangit. Pwede ka mag-lead sa worship, but still, dili ka malangit. Pwede ka magwali diya sa dalan, magtudlo, sulod simbahan, o magwali, ibabaw sa pulpito, but still, wala ka maluwas. Ano man? Kaya ang imong una-una, nga igo na ni siya para makasulod ko sa gingharian sa langit. Magbantay ka. Bisag buhato nimo ni tanan. If you don't believe in Jesus Christ, you still lost.